Padayon si Jacob sa iyang pana, ug mipaingon siya sa yuta sa katawahan sa silangan. Unya nakita niya ang usa ka atabay didto sa kaumahan, ug duol sa maong atabay may tulo ka pundok sa mga karnero nga naglubog. Ang tubig nga gipainom sa mga karnero gikan sa maong atabay nga gitabunan sa dakong bato. Inig ka pundok na sa tanang karnero didto. Ligiron sa mga magbalantay sa karnero ang batong gitabon o paimnon nila ang mga karnero. Unya ibalik nila pagtabon ang bato. Gipangutanan ni Jacob ang mga magbalantay sa karnero kung tagadiin sila og mitubag sila. Tagaharan kami. Nakaila ba kamo kang Laban nga anak ni Nahor? Nangutana pag-usap si Jacob. Oo, mitubag sila. Og nangutana pagayod si Jacob kung maayo pagpanglawas si Laban og mitubag usab sila. Maayo man. Tanawa, ani paingon nganhi ang iyang anak nga babae nga si Raquel uban sa mga karnero sa iyang amahan. Miingon si Jacob, taas pa ang adlaw ug dili pa panahon nga tigumon ninyo dinhi ang mga hayop. Nganong dili man hinuon ninyo sila paimnon o pasibsibon? Mitubag sila. Dili kami makahimo niana hangtod nga magtigom na ang tanang karnero ug maligid na ang bato. Samtang nakigsulti pa si Jacob kanila, miabot si Raquel uban sa mga karnero sa iyang amahan, kay siya man nagatiman sa kahayupan sa iyang amahan. Sa pagkakita ni Jacob kang Raquel uban sa mga karnero ni Laban nga iyang uyuan, miadto siya sa atabay ug giligid niya ang batong gitabon niini ug gipainom niya ang mga karnero. Unya gihagkan niya si Raquel ug mihilak si Jacob sa kalipay. Miingon siya, anak ako ni Rebecca ug pag-umangkon sa imong amahan. Midagan si Raquel pauli sa ila aron ibalita kini sa iyang amahan. Sa pagkadungog gayud ni Laban sa balita may tungod sa iyang pagumangkon nga si Jacob, midagan siya aron sa pagtagbo kang Jacob. Gigakos niya si Jacob o gihagkan ug unya gidala niya ngadto sa ila. Unya gisugilon ni Jacob kang Laban ang tanang nahitabo. Si Laban miingon, tinuod gayud nga ikaw ang akong kadugo. Mipuyo si Jacob dito sa usa ka bulan. Miingon si Laban kang Jacob, dili maayo nga moalagad ka kanako nga walay suhol-suhol tungod lamang kay paryente kita. Pila bay gusto mong suhol? Si Laban may duha ka anak na dalaga, Leah ang ngalan sa magulang ug ang manghod ginganlag Raquel. Nindot og mga mata si Leah, apan si Raquel nindot kaayo lawas og gwapa pagayod. Nahigugma si Jacob kang Raquel. Busa miingon siya, moalagad ako kanimo og 7 ka tuig alang sa imong anak nga manghod nga si Raquel. Miingon si Laban, mas maayo pa nga ihatag ko siya kanimo kaysa laing tao. Busa puyo dinhi tipon kanako. Mialagad si Jacob og 7 ka tuig aron maiya si Raquel ug ang maong gidugayon daw pipila lamang ka adlaw alang kaniya kay gihigugma maniya si Raquel. Unya miingon si Jacob kang Laban, natapos na ang tagal. Busa ihatag na kanako si Raquel aron maasawa ko na siya. Busa naghimog kumbira si Laban ug gidapit niya ang tanang mulupyo niadtong dapita. Apan ni anang pagkagabi si Leah maoy gidala ni Laban ngadto kang Jacob dili si Raquel ug gipadulog kaniya. Gihatag usab ni Laban ang iyang ulipong babae nga si Silpha ngadto kang Leah ingon ang iyang sulugoon. Sa pagkabuntag nakita ni Jacob nga si Leah di ay ang midulog kaniya, busa giingnan niya si Laban. Nganong gibuhat mo man kini kanako? Dili ba nag-alagad man ako kanimo alang kang Raquel? Anong gilimbungan mo man ako? Si Laban mitubag, dili namo batasan nga ang manghod mo una pagminyo sa magulang. Kulata hangtod nga mahuman kining usa ka simanang pagsaulog sa kasal ug unya ihatag ko kanimo si Raquel kun moalagad ka kanako laing 7 ka tuig. Miuyon si Jacob ug sa pagkatapos sa usa ka semana gihatag ni Laban si Raquel kang Jacob aron maasawa niya. Ug gihatag ni Laban kang Raquel ang iyang ulipong babae nga si Bilha ingon nga iyang sulugoon. Nakigdulog usab si Jacob kang Raquel ug gihigugma niya si Raquel labaw kang Leah. Mialagad siya kang Laban og laing 7 ka tuig. Sa dihang nakita sa Ginoo nga wala higugmaan ni Jacob si Leah, gihimo niya nga makapanganak si Leah samtang si Raquel nagpabilin nga walay anak. Nagmabdo si Leah og nanganak og batang lalaki
lalaki. Miingon siya, nakita sa Ginoo ang akong kaguol, ug karon higugmaon na gayod ako sa akong bana. Busa ginganlan siya Ruben ang bata. Nagmabdo siya pag-usab og nanganak gihapon siya lalaki. Miingon siya, gihatagan gihapon ako sa Ginoo og lalaking anak, kay nasayod man siya nga wala ako higugmaa sa akong bana. Busa ginganlan niya Simeon ang bata. Namabdos na usab siya og nanganak gihapon batang lalaki. Miingon siya, karon higugmao na gayud ako sa akong bana, kay tulo naman ang akong anak nga pulos lalaki. Busa ginganlan niya Levi ang bata. Unya namabdos pagayod siya pag-usab og nanganak gihapon og batang lalaki. Miingon siya, karon daygon ko ang Ginoo. Busa Huda ang gingalan niya sa bata. Unya mihunong siya pagpanganak. Sa dihang wala gayod manganak si Raquel, nasina siya kang Leah ug giingan niya si Jacob, hatagi akog anak, kay kun dili mamatay gayud ako. Nasuko si Jacob kang Raquel ug miingon siya, Diyos ba jud ako? Siya maoy nagbuot nga dili ka manganak. Miingon si Raquel, aniya ang akong ulipon nga si Belha, pakigdulog kaniya aron manganak siya alang kanako, ug niining paagiha mahimo akong inahan. Busa gitugyan niya si Belha ngadto sa iyang bana ug nakigdulog si Jacob kaniya. Unya namabdos si Belha ug nanganak sa batang lalaki. Miingon si Raquel, naluoy kanako ang Dios. Gidungog niya ang akong paghampo ug gihatagan ako niyag anak. Busa ginganlan niya Dan ang bata. Namabdos pag-usab si Belha ug lalaki gihapon ang iyang gianak. Miingon si Raquel, nakigbisog ako pag-ayos sa akong igsuon ug nakadaog ako. Busa ginganlan niya Neftali ang bata. Sa dihang mihunong na si Leah pagpanganak, iyang gihatag ang Jacob ang iyang ulipon nga si Selfa, silbing asawa ni Jacob. Unya nanganak si Selfa og batang lalaki. Ug niingon si Leah, palaran ako. Busa ginganlan siya Gad ang bata. Si Selfa nanganak pag-usab og batang lalaki ug miingon si Leah, pagkabulahan ko gayod. Karon ang mga kababayinan mutawag na kanakog bulahan. Busa ginganlan siya Aser ang bata. Unya tingani na sa trigo miadto si Ruben sa kaumahan o nakakaplag siya mga mandragora o gidala niya kini ngadto sa iyang inahan nga si Leah. Si Raquel miingon kay Leah, hatagi in taon akog pipila ka buok mandragora sa imong anak. Si Leah mitubag kaniya, dili pa ba igo ang pag-ilog mo sa akong bana? Karon imo pagayong kuhaon ang mga mandragora sa akong anak? Si Raquel miingon, kun hatagan mo akog mandragora, mahimong padulgon ko kanimo si Jacob karong gabi. Paghiuli ni Jacob gikan sa kaumahan ni anang pagkagabi, gitagbo siya ni Leah og giingnan, kinahanglan nga ari ka dulog kanako ni anang gabiuna, kay gibayran ko ikaw sa mandragora. Busa nakigdulog si Jacob kang Leah niadtong gabiuna. Og gidungog sa Dios ang pag-ampo ni Leah, namabdos siya og nanganak sa ikalimang anak nila. Miingon si Leah, gigantihan ako sa Dios kay gihatag ko man sa akong bana ang akong ulipon. Busa ginganlan niya Isakar ang iyang anak. Unya namabdos si Leah pag-usab og nanganak kini ang ikaunom nilang anak nga lalaki. Miingon si Leah, gihatagan akog anindot nga gasa sa Dios. Karon mahalon nga gayod ako sa akong bana, kay unong naman ang akong anak nga pulos lalaki. Busa ginganlan niya Zabulon ang bata. Unya nanganak siya babae nga iyang ginganlag Dina. Unya nahinumdom ang Dios kang Raquel. Gitubag niya ang pag-ampo ni Raquel aron siya manganak. Ug namabdos siya og nanganak og batang lalaki. Miingon siya, gikuha sa Dios ang nakapaulaw kanako. Hatagan paunta ako sa Ginoo og laing anak nga lalaki. Busa ginganlan niya Jose ang bata. Human na tao si Jose, miingon si Jacob kang Laban, mopauli na ako sa amo, ihatag kanako ang akong mga asawa nga akong gialagaran kanimo og ang akong mga anak ug mopauli na ako. Nasayod ka kon giunsa ko ikaw pag-alagad. Miingon si Laban kaniya, tuguti ako sa pagsulti niini. Nasayran ko pinaagi sa akong panagna nga gipanalanginan ako sa Ginoo tungod kanimo. Busa pangayo sa gusto mong suhol kay ihatag ko kini kanimo. Si Jacob mitubag kaniya, nasayod ka nga naghago ako
pag-ayo alang kanimo, ug nga misanay pag-ayo ang imong kahayupan ubos sa akong pag-atiman. Kaniadto sa wala pa ako dinhi, tiyutay ra sila, apan karon daghan na kaayo sila. Gipanalanginan ka sa Ginoo tungod kanako, karon angay nang atimanon ko na usab ang akong kaugalingon. Unsa may ibayad ko kanimo, nangutana si Laban. Si Jacob mitubag, dili ko gustong suhulan mo ako. Mupadayon ako pag-atiman sa imong kahayupan kung muuyon ka sa akong kondisyon. Karong adlaw, lainon ko ang tanang nating karnero nga itom ug ang tanang nating kanding nga kabang ug puntik-puntikon. Kini sila mao ang suhol ko. Masayran mo ra unya kung gilimbungan ko ikaw. Kung ikaplagan mo nga may kanding ako nga dili kabang o karnero nga dili itom, isipa kana nga gikawat ko. Mitubag si Laban, maayo uyon ako sa giingon mo. Apan niana gayong adlaw gipanguha ni Laban ang mga lalaki o babaeng kanding nga kabang ug puntik-puntikon. Ingon man ang mga karnerong itom ug iya kining gipabantayan sa iyang mga anak nga lalaki. Unya mipalayo siya kang Jacob, mipanaw sila dala ang maong mga kahayupan sa gilayon nga balig tulo ka adlaw nga panaw. Si Jacob maoy nagatiman sa ubang kahayupan ni Laban. Unya mikuha si Jacob og buhing mga sanga sa alamo, sa almendras, sa platano ug gilaphak-laphak niya pagkuha ang panit niini aron makita nga may mga laphak na nga puti kini. Gibutang niya kining mga sanga at tubangan sa imnanan sa mga hayop kay magtakmagay man dito ang mga hayop inig-inom nila. Busa ang mga kanding nga hitakmagan at tubangan sa maong mga sanga nanganak og kabang o puntik-puntik. Gilain ni Jacob ang mga karnero ug gipaatubang niya sila sa mga kabang ug ang lubos itom nga mga hayop ni Laban. Niining paagiha misanay ang mga hayop ni Jacob ug wala kini niya itipon sa mga hayop ni Laban. Kun maghabal na ang mga tambok nga mga hayop, ibutang ni Jacob ang mga sanga sa ilang atubangan duol sa imnanan aron sila magmabdo duol sa mga sanga. Apan wala niya ibutang ang mga sanga sa atubangan sa niwang nga mga hayop. Busa ang mga niwang iya ni Laban, samtang ang mga tambok iya ni Jacob. Og nadato siya pag-ayo og daghan kaayo siya mga kahayupan, mga ulipon, mga kamilyo og mga asno.